Ambaw, anak. Ay, bumangon kan. Maladaw ka di trabaho. Ay, amay ko. Nagsakit yung ulo ka. Kasanaw ka na barbar kamutan nga may nasimbang put idirabe. Diyak pa'y kita mo nung kasano nakaawid ak nanang. Maminsan nga may nanako. Saan nyo asubraan ta ginumiti arak. Tamaray. Apay, pare ambo. Kasla awan gaganay gaya mitangal daw ah. Pero may ti sakit yung ulok pa, Ricardo. Nasubraan iti inom, hindi rabi. Ay sus. Di naktumot nga mininayaban anaginom. Tapno ada kabingay mo ko ma. No, rabi iya pare. Mapantaman na nagsyat. Kunak man no nasakit yung ulam. Anta pelahang over mo. Ita, inuman ng tibagbagam. Gagangay na ah. Iso nga rin tinakairuaman ti bagay pare. Ay, sa bagay mutkit diya, pare. Hala nga rin. Mapanta, inton rabi napartikan pare. Agawid tansan. Madamdama ba'y pare. Sayang mo na iti arak no santa nga ibusin. Sa pa'y nangina. Ha? Oo. Pare yan po. Itaam ti ada iti bangir alamisaan. Nagsakit matikita da kadata. Ha? Sino? Ito dom aper kadak man. Ay, saan pare? Intakit din. Agawid tan. Tapno saan ta mapasubo iti gulo. Dito'y ka na nga. Tay nakbayadan ti ininom ta. Lastang ka. Ay, sus! Ay, Huston! Pare mo! Dandanugan na kan! Ay, natumban! Ay, aray, ito tigayam ko! Tambaw, anak! Apay! Anya tinapasamakin ka! Ay, sus! Nablakaayan kamutan! Ay, garda, apay! Anyat napasamak dito'y gayam mo! Kuha na. Pilitak ngamin nga, gawid kami nang dinamot kayat. Kati di pinanawa kiti lamisaan me, ta binayadak ti ininom me. Pagamuan ta, binubog damutan. Kinurso na daan, dagiti lalaki, kakadwa me iti unag ti pag-iinuman. Ay, nauna yun aya, dahito nga anak ko. Malala. Ay, pagyamanak nga raw ti panangyawid mon kan kuana dito'y balay, gardaw. Awan na nyaman na, nana. Sige nga rod. Agawid akmatin, nana. Nanang, apa na iti matak? Nasakit kan jak may mulagat. Kasa daw, nablakaayan ka mo nga minay. Ada ka nun ang danugkan ka, iti nagiinuman yaw. Jak malakip no niya tinapasama kay Rabi. Ang kasano ang nakaawid ak ngayon, nanang? Apay, di mo malagay, tinapasamak iti Rabi ay anak kaw. Pati panagawid mo, di mo malagay. Sana talaga, tatang, intulod na ka ni Garda iti Rabi ay. Nembaga, tasan unay anabartak di galyem mo. Sika, tinakaro ti bartik na. Kastaya tatang. Ay na, naut-ut unay ti matak. Ay, anya gayon day talang nga manakaw. Bangking tamatamaw. Day ta ti maganap tinakaraw apa nagbarbartik mau. Sikamot lang, tiyag balin na kaasi, iti kasta nga araramida manakaw. Pag nakam ka nga minay, pagbalbaliw kan, idyamaw ti aginom iti arak. Oh, hello, pare Ambo. Kumusta, Auntie Matam? Naut-ut na ro pare. Sana pa yung makastrak iti trabaho. Ay, kasta ka di. Ay, wala nga ro. Pagimbagam pa'y tamatama, pare. Wan pare, tiyak may mulagat. Anya? Ay, sus! Kasano dahitan ngay?
Nung ay agpa-check up ka langan, pare. Saron pare. Aging bagmat lang siguro adagos na ito eh. Kahit, di saan ka pa yung mo pa nagtrabaho, anak ka? Tanay, kasta mo'y tamatam. Kapilitan na lang. Tadyak may turang ti sakit na. Naut-ut talaga. Ay, anak ko ay, sardang mo nga minan, ta inom mo. Kita ti maganganap mo, iti kay inom mo. Ay, puro saan na nasayat. Anya ngay nga rin ko ti sumat ayan ti ragsak ko. Naragsakak na makainumak iti arak na nang. Anya? Oh, may imbaga na nangitalim taga mata manakaw. Uwan tatang, pipiyamot tayo. Medyo impulsan. Isa mapan ko man danunan ni Parigardo igibalay da. Anyat ko ang medjay gay. Inakman iinuman iti arak barang may imbaganan iti usto tata. Anya, ay saus. Inton kwan mapasarunwan manan ti pan nakadanog mawanakaw. Saan tatang? Diya kun itulok ang maulit day jaya napasamak. Ni, adda ka mat manong ambo. Adda pa'y bit-bit mo nga ara ka nakasapsapa. Uy, ading Angie. Arak is life lata ah. At ni Manong Mau? Manong wano manang. Ni ka di manang garda? Si Kamit. Gardo ko naman ah. Ay na, manang latang amin ti awag ko kan na nga uray lakyan. Ala, sumrakan manong ambo. Adda di taon ti kabsat ko. Agyaman na ka ding. Ay, kat lumakay kan bumakit kayo latan ka ni manang ko garda ka sa teraramidan nyo. Awan dakas na ading Angie. Ta isu tiragsak mi. Kan apay papanam ka daya. Ta nakapalda ka pa iti nakagaygayan. Mapanak makimisa manong ambo. Umay kayo kit di man. Agkukuyog tayo ama pa nagdayaw ko ni Apo Diyos. Namaminsan ton ading kaw. Tagsyat kami pa'y ka ni Manong mo agar daw. Oh, nya nga pare. Kumusta nga iti mata manadanog? Nasayat mo tin pare. Ta impulsan. Ay, kumayat nga ro dano kasta pare. Katamang pare. At dayay ayab dagiti katrabahuan tang outing. Inton bigat ka no. Kastaya pare. Sa dino kanungay ti pag-outingan. Ijay ka no mo't bits pare. Makaumay ka. Ay, kat mo na pare. Nagita ti pag-aayat ko papanan. Alakit mapanta nga raw. Masapa tayong ton bigat pare. Wen pare. Nanang, agpakadak man. Nay, ay, kabarbaro man ngagpakada ka anak ka. Kasi mo jadi kag pagpakada no dahi tayo rumwar ka. Harig mo tayo pusa basta rumwar latan dito'y balaya di agpakada. Agpakpakada ak nga ruda nanang. Apay, sa dino ka dahi ti papanam. Mapan kami ije beach. Adda outing mi nga kakatrabahuan. Wala, kastaya. Eh, gandanad ka nga raw di ti papanabuan. Wen nanang. Da kayo umot. Sana kun nga ubing abasit na pangibagan nyo iti kasta. O sige, mapanakaon. Apaw! Naganas ti puloy ti angin pare. Mayat sa bayan ni ti arak. Naku naman pare. Rugyan tayo nati aglumbas iti arak pare Gardo. Wala pare. Ay, damagik man pare ambo. Apit saan ka makias asawa? Diyak kayat pare. Sakit lati ulo ken bulsa na kita sa asawa. Na, apay mo tanay bagam ti kasta pare. Kitam, no makiasawa ka pare. No agawid ka na kainom. Sigurado ngalaw-ngawan na kati asawa. Ken no naggapu ka mo diti trabaho, dawatan da ka pa iti kwarta. Iso ti papanan ti sweldom. Uwanan niya pare. Ada punto miti day ta pare. Wan pare. Isa may mayat latan ti arak nga asawaen. Ta ulawon na kalaen.
Awan pa'y mait jay anak mo bakay. Saan nga tamanay nga agawid? Ay na, agubor time day dyan na pananda abates lakay. Ay, sigurado nga aginom naman ni Jaya eh. Laki idea, anya pa'y ngay. Basta nagkuyog da, iti day dyan agarda. Sigurado nga arak tinto na rin da. Bayak mati pa nagkuy-kuy yung nagajadwan niya. Kunampay, dadaarak agapuna. Nagpadaan da mga min nga ur-ur. Mababayan mo na dyan nga er-er. Di na pala aron nagasawa. Anya? Tila sa umbula-ala lakayan. Kasano ko mga kasawa na kay tumboy mo dyan ba siya? Ay na, uray tumbaw babae lat tanay jay. Mailaw, anda ko matap no agasawa na, anya. Oh, tila bagbagambay. Intong pimbod na sige. Awan mo dakas na, no bilang lang. Anyat amaw. Ang mga no agbalbaliw da na doa, no agasawa na. Amom lang ay. Amom parigat daw. Anak may bagak. Nabay na kumait. Anya ka di dayta nga pare? Ang amin kurso na ka babae pare. Anya? Ang sino? Katrabawan ta ka di? Ibagam tatulungan ka pare. Ang sino? Awan ka na kumata pare. Jay kamsat mo ti kurso na pare. Anya? Ni Angie? Awan pare. No, kaya't na ka. Nagpalin na bayaw mo, pari ka daw. Ha? Saan nasyak ti damagam pare? Tano siya? Tawat problema. Ni Angie akabsat ko ti pagdamagam iti dayta. Ha? Ay, tulungan naktuman nga rin niya. Ta magtuman di kapsat mo, pare. Ha? Ay katuna. Day talagayam pare. Ang kunakman no di mo kaya ti mga asawa. Siyak mo naman pare. Talo kasto yung makainumak. Kasla kaya't kumutang ti mga sawa. Anya? Arembo, malagip mo ka diti, bagbagam kanyak, edi nagauting tayo. Ha? May papalitan niya pare. Sika talaga. Bungan samot lati, bartek mo day jay. Tingay may papaniti kapsat ko. Kuna makursunadam. Ha? Kursunadam nga Arman. Awan na dyan pare. Lipatin mo na dyan. Mapanta ni balay pare. Taing ka Arman yan, Ji. Ita ti panagaram mo. Ta saan ka na bartek, panay. Mabayinak pare. Ang mga no mabastidak. Kan sana ka may karikan ni Angie ta nasimpet na balasang. Man nakimisa. Idinto ta syakit mamartekak. Di nakmutla kayat da siya Ay, kat ipalapal mulat ta ni Ayat Bareng maisalat ako nada. Basta mabayinak pare. Ala, intakit di gumatang itarak ta dumagasta iji balayo. Ija ti pagsyatan ta. Di ta makasyat iji balay ta sumanauntuman ni nanang kaun. Ni, adda kayo mananadwa dito'y balay nga agininom. Manong ambo, manang garda. Ay, kasta talaga, ading ko. Silpo ti biyag minti arak. Ay na, dadaulan nyo lang ti salon at yu iti kasta nga raramidan nyo. Agbalbaliw kayo ka din. Ading Angie, sana pa nang tadaal kar aramidan mi iti bagimi no di kat parparagsakan mi lang mat. Saan nga arak tayan tipod no aragsak mga ambo. Makimisa kay man ngamin, tapno malawlawagan ti panunot yo. Angie, ingka mangkit di iluto na iti pulutan may kanembo. Ay, jak masangot at papanak. Nay, papa namanan. Kasangsangpot mo lang. Ay, basta, adala imit ko a tao manang.
Agawin akong parigar daw, tanay. Rabi na yan. Ay, katawa na, pare, ambo. Awan mo tanti paglugan ang mga gawid. Sana problema na ito pa na ito. Adamot sakak. Pag ko naging gaji balay. Ay, saan pare? Delikado iti ruwar, iti kasting oras. Saan? Kabalak pa rin. Sige. Mapana ka. Ay, sus! Anya nga natumbakan. Ay, pare, di mo kabalan ti magna. Apa yung ngay? Sana pa mo na nabartag pa rin. Pare, napartig ka. Maturog ka lang, hindi ti balay. Kaya't mo, ijay silid ni Anjay, iti pagturugam. Sana kababain. Ang mga natapon na repisak. Naman siya. Kunam kurso na adam, ti kabsat ko, pare. Uy, mabay na ka. Sana ka may karite kabsat mo. Nasing tunay. Basta. Di kang ruden rumuar, pare. Maturog kan dito'y balay. Nakaring kayong magayaman manang garda, manong ambo. Umay kay agar mo sara na. Sana ka mabisin. Sige, tag-shower. Urasyak. Dabsukak. Sige, tagawid ako. Ni, anyat mapaspasamak ka dagiti dua. Madin sa mo tiring da. Kaslaawan gaganay gayan da. Wano, bunga ti hangover da ti kasya jarda. Ala, mananggar ka. Anyat mapaspasamak kan ka. Nasakit ti tiyan mo? Maulawak kan ti. Kan maditi tiyan ko. Dan samot na kan ko na kontray ti tiyan ko. Ala, amangan mo't no atanakan mo anabanglas. Madya talaga tirik na. Maulawak pa yun. Eh, mapantalangan ni hospital, Manang. Manang, kasanwa na pasamak ti kastoy. Ape masikug ka. Huwag nga rod. Anyamat ang tikas to eh. Makapasuron na talaga. Apay, ada ka din nobyong, Manang? Nobyong ibagbagam mo tanji. Di mo man mo't nayunan ti panagapurido. Ha? Sino nga rin nga iti ang matasikog mo? Agawid tan nanji. Basol mo da ito'y ang bakn. Anay ko, hindi ka matagkasta, parigardo. Nakayatan tamot adwa day dyan. Saan ka mata pinili? Kinundawayam ti panakabartik ko iti dayjay agundawayam bo. Awan ko matipabasulin ta. Tan nagayatan ta adwa ko nakmanin. Takdaran ta ati naramid ta. Panilangan ti sawan dagiti tao. Kasano akon? Di ka matbaybayan, parigardo. Basta, garda. Takdaran ka. Promise. Uray, ta saan ka mat ang narigat nga ayatan, pare? Este, garda. Anya? Ay, aliyangay. Ni husto timbagakin ka, di ba ka? Na! Kasla pa karagsa kampay ti panagsikog ni Gardo at umboy. Ano, mayat kini tapno agpakababain. Kit agasawadan kanya ambaw. Oh, saan aya ambaw? O siya, awan problema. Saan mo tanarigat nga ayatan ni Garda? Ay na! Nag-aramid ka, nambaw! Kahit, anyat ko na ni Garda ngay. Kaguranak nga rod nanang. Nagayatan mi mat adwa tinapasamak. Agpada kami nga min idi anak kainom. Ay, dumanon tayo kay Jane. Kasano wa dumanon tayo? Kit kagura na nga raw ti anak ta. Ay na, di pagdanaga, kamanggan no idarum na kaambaw. Ha? Ay na, di mo man matbut-but nga anak mo. Bakit? Saan nga agdarom na jay?
Bakbakitanan agdarumpay laan. Kunamot di ambaw ang nagayatan da adwa. Saan namot apinirait? Anya nga raw ti plano yu ita, garda balasang kao. Takdiran na ati anak na kanyak. Suportaran nanto. Apay no, agkasar kayo laengan. Anya? Ay, manjak! Pakawan mo tam. Munmut ngamin garda. Para iti anak ta ti aramidon ta. Kan ikarik nga agbalinak a responsable nga ama kan asawa. Di kay to baybayan. Dublyak ti panaggagat ko. Oray di ka nagtrabaho. Alan, manang. Umanugot kan. Tapno kumpleto ti pamilya amadakkelan do ti agbalin nga anak yu. Alan, balasang ka. Wain ko naman. Tagkasar kayo. Sakbaya madlaw ta tiyan mo. Balugaro da. Winan. Basta ikarim nga balbaliw ka. Nambaw ha? Uy, garda. Promise. Lalaki timpas ngayon mo, garda. Bun nga rod. Kayong ingas mo mat. Nagsahur ka. Ikamot amin ng timmalaan na. Siyak tinagrigat anang ipas ngay. Si kamot ti karuprupa na. Talaga akasta. Ta sakit nga rod ti amana. Uy, naragsak gayam ti adda anak na, garda. Bun nga rod. Jakmot mailadawan ti kinaragsak kong ambo. Kat agyaman na. Ta nagbalbaliw kan. Kat inidyamon ti arak. Uray ka. Agyaman akmet. Ta inidyamot ng ti arak. Ipamaysa talangan ti atensyon ta iti anak ta. Di tan sublyan ti sigod nga aramid ta. Uwin ambo. Kat agyaman na. Ta di nakbinaybayan. Wana, ta ay ayatin ka unay. Nga ta. Kunami di. Ni Anji ti kursunadam. Ha? Awan day jay. Kun kunak lang day jay, ta jakmot lamay karikin ko na. Isa jak ginantat tinagaram ken ko na ide. Si Kati pa kay karyak garda. I love you. Alawanan. I love you, kunak. I love you too, ambo. Nagbalbaliw kami nga rod iti asawa kat impamay sa amin ti atensyon mi iti pamilya mi. Nanayunan nga rod anak mi kat nagpakababae meten ti asawa. Alakastan, tuygayan mo, ambo. Please like, share, and subscribe. Thank you.